rekomendasyon sa atong mayor nga ideklara nga giaprobahan sa Sangguniang Bayan kay pasidungog ding ang mag-uuma usani ka nindot nga okupasyon nga mo'y naghatag o kinabuhi sa ato ang nasod o sa ato ang lungsod. So to all the farmers around, congratulations and daghang salamat o Happy Farmers Day. Karon nga adlaw ang pagpasidungog sa tanang mga mag-uuma sa ato ang lungsod sa Mangse. Kung makita ninyo kung unsa ang kalambuan, development pinaagi sa pagpaningkamot pod sa ato ang municipal agriculturist. Kining nakita nato karon nga mga prutas or unsa man mga tanom nga naabot nato sa sulod sa isang katuig sa pagpaningkamot kundi sa tanang mag-uuma inubanan sa ayuda sa ato ang municipal agriculturist gikan pod sa suporta sa Department of Agriculture. So salamat yung kayo sa inyong support, sa inyong pag-anhi karon. Dili ni mahimong magmalampuson ang gihimo nga Farmers Day kung wala gyud kanunay ang support sa mga association o mga kooperatiba diri sa ato ang lungsod. Sa kanunay mag-amputa sa labang magagahom nga unta sa sunod tuig pohon mas labaw pa ang ato ang maabot nga selebrasyon sa ato ang Farmers Day o sa ato ang Kalignon Festival. Mabuhay ang tanang mag-uuma sa tibuok magsaysay. Salamat sa atong SB members, pinanguluhan sa atong Vice Mayor sa ilahang suporta sa paghimo og ordinansa sa support sa atong mga mag-uuma ug sa paghatag og budget sa atong local government unit kay Mayor Sarandi. Thank you kaayo og sa atong Department of Agriculture. Expected nga next year daghang hayop ang wabot diri sa atoa. So ang among hangyo nga mananom na tagdaghang kumpay kay ang hayop unya sa magsaysay magbaha na pod. Padayon mo sa inyong pagpaningkamot o katong pagpaningkamot para sa atong panginabuhian aron daghang mga tao nga ato ang mapakaon.